Ginumdum sa iyang pamilya og higala ang kinabuhi sa igsuon ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte nga si Anhing Benjamin Bong Duterte. Atong saron ang detalye niini sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara sa pagpanaw sa kinamanghuran nga igsuon nila kanhi Pangulong Rodrigo Duterte na si former Davao City Councilor Benjamin Bong Duterte, gihinumdum siya dili lamang usa ka sakop sa pamilyang Duterte apan usasab kahigala. Gawas ila kanhi Pangulong Rodrigo Duterte ug iyang mga anak ug apo. Misabaksab sa politika sa Davao City niadtong tuig 1998 ang manghod ni FPRRD nga si Benjamin Duterte, umas na ilhang si Bong Duterte. Sa Gallery of Legislators sa Sangguniang Panlungsod Building, makita nga nagsilbi si Bong Duterte, isip usa sa 3rd District Councilors niadtong 12th City Council, gikan 1998 hangtod 2001. Usa sa mga kapwa konsehal niya sa maong termino, si former Councilor Pilar Braga. Bong is really one of the persons that I truly admire. Si Bong Duterte was kauban ako siya sa trabaho, and ang ako yung unang-unang na comment kay Bong is that napakahilumon nga tao, napaka-low-key, napaka-humble. Gibalikan ni former Councilor Braga ang mga panahon nga baguhan pa sila sa anhing konsehal. Mga baguhan pa kami at that time, and then ang among masagupa nga magdebate ang mga banggiitan ng mga konsehal at that time, no? Muduol na siya sa ako, and then he will whisper to me, iyang ibulong sa ako na, ma'am, ayaw ko balaka. Muana na siya. Sige, padayon lang, ma'am. He would encourage me but in a very low-key manner, no? So murag gid siya kanang murag brother gyud sa ako. Sa edad nga 71, ni panaw si former Councilor Bong Duterte, February 6 karong tuiga. Ulahi siyang nakita sa publiko atul sa iyang pagbisita sa iyang magulang nga si FPRRD didto sa The Hague sa the Netherlands. Sa usa ka social media post, gipaabot ni Vice President Sara Duterte ang iyang kinasingkasing nga pagpasalamat sa tanang mipadayag sa ilang simpatya ug pag-ampo sa pagtaliwan sa iyang uyuan. Dugang sa bise nga ang iyang tiyo Bong mao'y usa sa mga nagdala og kalig-on niadtong 2025 local ug national campaign planning ug operations. Ang iyang hilom nga liderato makamingaw gayud labi na sa umaabot nga 2028 elections. Adlang Huwebes, gihatod na sa iyang lubnganan si former Councilor Bong sa Mausoleo sa pamilyang Duterte sa Roman Catholic Cemetery, kung asasab na kalubong ang ginikanan nga si Soledad ug former Governor Vicente Duterte ug uban pang mipanaw na nga kabanay. Mitambong sa lubong ang mga sakop sa pamilya Duterte ug suod nga mga higala. Sarang mitambong sa lubong kagahapon ang mga pag-umangkon ni former Councilor Bong Duterte na sila Vice President Sara Duterte, Congressman Paulo Duterte ug Kitty Duterte ug uban pang mga higala. Sara. Okay, daghang salamat Argil Relator.